Ano balik niya? Ano? Ala, wala na sila, Papa. Ayos pa nga ako. Dugay-dugay na juga ka ato sa area ba? Hinlo kay bay. Wow, bukid ba man pagbiya nako sa una? Karon, perti nagyong dibilo pa. At doon na lang ko itong maintenance, kaya akong pasalamatan. Ay, salamat! Nakita niya akong balay. Pero Taysa, dili naman na balay. Nahimo naman ng payag. Ako ang tuon, be. Ayo! Bay! Naunsa naman niya akong balay, bay. Nahimo naman ng payag, bay. Oh, shit! Oh, shit! Uy! Uy! Ano mata? Ano yung trabaho nyo diri? Ano yung trabaho? Matulog na mo diri? Ipapuyo mo niya akong balay diri ba? Igugyuba niya akong balay. Ha? Abusado kayo mo ba? Abusado nyo kayo mo? Ay, may paminaw ba? Paminaw lang ba? Naunsa ni ka? Stroke ko ba? Ayaw siya. Wa ko'y labot na istok-istok ni mo. Mga kawalan diri nga ipapuyo tika akong balay. Nahimo ng payag. Kamot ko sa mga area niya. Asos! Nanikamot lagi ka! Pero ka na akong iriya, kitagaan, tigag jildo niya! Nyak, kung ba naghimong payag mo? May panglayas mo dre! Mulayas! Paparangay kita mo! Mulayas! Hindi mo mulayas ba? Mulayas mo dre! Yes! Ayaw, may. Pangita nito, kapuyan mo nito! Napamahal na sa ako aning area ba? Walay ba mahal sa kuha? Ang kuha lang unta, ang balay, hindi mo payag! Lubong taon, unta na mo! Kayo tayo mamutol. Mulayas mo, mulayas! Les! Di pwede rin magpuyo-puyo ng balay, hindi mo payag! Katarong ang balaya pag doon na nabot! Ano balik niya? Ano? Ano balik niya? Unta, dili pa uli ang tanan. Oh, ito madawat ko ni mo. Pa, may tag na apa mo. Ala, wala na sila, Papa. Oh. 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 Wala naman mo. Oh. Oh. Oh.